Maayong buntag dahil sa tanan, no? Una pa ta magsugod sa atong video tutorial karong adlaw. Gusto na kong i-congratulate ang tuwang mga estudyante, no? O mga bata nga after pila ka semana, no? Nagpadayon gihapon sila, no, sa ilahang paghimo sa ilahang mga modules, no? Congratulations. Unya mga ipugdagdag ko kay pasalamat sa mga ginikanan nga nagtabang, no, kanunay sa ilahang mga anak, nag-guide kanunay, nangita kanunay og panahon nga aron mag-guide nila ilang mga anak despite sa ilang kabisi sa ilang mga panginabuhian, no. Unay giingon nga magtinabangay lang kita karong panahon na tungod ning ato ang kasamtangan nga sitwasyon, no, nagsagubang tag sa pandemic, no, sa COVID-19. So sa kita po nga mga teacher, busy po kayo sa itong pagprepara sa mga materyales para sa kaayo sa pagtuon sa itong mga anak. Kanya ako as advisor sa grade 6 Pugadlawin sa Bustamante Central Elementary School, kaning kamot po kung pangitag panahon, no, aron maghimo ta og mga short video tutorial sa mathematics, no, kay aron ma-assist nato ang atong mga anak sa kuan kanang sa atong numeracy, no, at least ma-assist nato sila sa ilang mga paghinahanglan sa pagbuhat nila silang mga module sa mathematics, no, aron pud ma-strengthen po nato ang ato ang kapasidad sa mathematics. Okay, so karong adlaw atong istudyohan kung unsaon nato pag-add o pag-subtract sa similar fraction. Okay, nato na siyang unsay mga pamaagi, no, ug unsay mga angay bantayan. Okay, so sa pag-add nato o pag-subtract sa similar fraction, kailangan ato sang una-unaon o ato sang sabton kung unsa din ang similar fraction, no, kay kung wala ta kasabot anagod wa ta kaila kung unsay similar fraction, posible nga mo na ka hatod sa tuwas kaligog. Okay, unsa din ang similar fraction? Ang similar fraction kung dunay mga grupo, no, grupo sa mga fraction nga ang ilahang mga denominators o katong gitawag natong number nga nasa ubos parihas ganina, ang tawag ana siya nga fraction is similar fraction. Unya sa mapanangitan kung natay 1/4 grupo sa mga fraction niya, 1/4, 2/4 ug 7/4. Kaya makita ninyo nga ang 1/4, 2/4 ug 7/4 pareha sila denominator, di ba? Puros 4. So sa ato pa, ang tawag ani niya nga fraction is similar fractions. Okay? Simple lang ngayon. Gamit kay nato na unya, ha. So sa pag-solve nato ani, kung mag-add na manggaling ta o mag-subtract ta, kailangan doon natay mga angay hinumduman. So unsa man na? Una, kailangan nato i-reduce ang ato ang answer sa lowest term, no? Always ina siya. Pangutan na, kanusa man, kanusa ta mag-reduce, no? O kung saon pud pag-reduce. Okay? Kanusa, kay so sa to pa natay dapat bantayan. Okay? Nya kung saon, mo to itong mga buhaton. Okay? Una natong bantayan kung ang fraction naka-proper fraction, no? Ang atong answer naka-proper fraction. Usab ng proper fraction kay hinumduman nga proper fraction katong gagmay og numerator, gagmay numero sa ibabaw nya dako ang numero sa ubos. So mo nay proper fraction. Kung may tabong ang inyong answer is proper fraction, ang inyong buhaton ana is tan-awon kung naa ba siya common factor. Unya kung common factor, kung nasa common factor kanang gitawag nato factorable ba ang duha ka numero, so tanawon kung naa ba sila common factor. Nya dili lang basta nga common factor, kundi ang ilang greatest common factor. So kung makakita ta na sila greatest common factor, then ato siyang himuong divisor sa duha. Pagkahuman ma-divide nato na siya, mo na siyang ma-reduce na nato sa lowest term. Ikaduha natong bantayan kung ang atong answer is improper fraction. Kaya hinumduman nato nga improper fraction kato na siya mga fraction nga ang iyahang numerator o katong mga numero nga nasa ibabaw dako kaysa atong mga numero nga nasa ubos, no? So muna improper fraction. Kung mahitabo nga improper fraction ng imong answer, himuon nimo na siyang mixed fraction. Unsa may dagway anong mixed fraction? Ang kanang dagway sa mixed fraction mo na siyang combination sa whole number tapos ang iyang tapad kay simple fraction or proper fraction, no? Ngana na siya. So unsa mo nato na paghimuan aron? Kailangan lang nato i-divide ang iyahang numerator dito sa denominator niya. Okay? Unya kay pag lastly ato sa pong bantayan nga namo koy usahay nga kanaganing
ang imong mixed fraction, ang fraction sa imong mixed fraction kay kuan kanang pwede pa siya ma-factor ba, no? So pwede pa siya ma-reduce to lowest term. So i-double check na to na kanunay kay basinday pwede pa siya ma-reduce, so i-reduce na to. Okay? So application na ka. So sa atong pag-apply kung usa ang pag-add sa similar fraction, nako yung example ani, 2/3 tapos i-add nato sa 7/3. Di ba nabantayan nimo ang duha ka fraction do na sila parehas nga denominator. So that is similar fraction. So kung unsaon man na siya, kung ingana gani dali ra kay na imura na siyang i-add ang inyong numerator. So kani nga kuan example natay 2 og 7, so i-add lang na nimo ng 2 og 7 nya, tapos ang ihang denominator nga parehas number 3, imo ra po na siyang kopyahon, imo nimo siyang denominator. Then i-simplify 2 plus 7/3, that is 9/3. Tanawa, ang 9/3 di ba kay improper fraction, no? So ang improper fraction, dako iyang numeros babaw, gamay ang sa ubos. So say buhaton ana, ato na siyang i-change sa mixed fraction, no? At imo na to siyang mixed fraction. Pero tanawon pud nimo nga ang 9 ug 3 na sila common factor. So pwede sa nimo siya i-reduce daan, no, gamit ang iyang greatest common factor. Okay? So pag-reduce nato ang 9/3, di ba? Improper fraction. So atong i-change sa mixed fraction. Saon man i-divide ang numerator by the denominator. So sa akong giingon ganina nga pwede po nato na i-reduce daan siya sa lowest term nga gamit ang iyang greatest common factor kay nahinumduman nga ang 9 ug 3 puro sila factorable, no? Factorable sila matag usa. Yang ilang greatest common factor na 3. Pero ang atong buhaton karon idritso lang nato na siya divide. No, unsaon pag-divide? No, sa numerator dito sa denominator. 9/3. Always yun kay moro ba ni kasagaran yun ako mabantayan nga pag mag-divide na magkabaliktad. Tanawon ninyo ang 9 nga nasa ang 9 sa 9/3 ibutang nako sa sulod sa division house. Tapos ang 3 nga denominator gigawas nako. Sumo ginadapat ang plastada kay kung magkabaliktad na siya, diha sipiat ka. No, magkasipiat kita. Okay? So 9 divided by 3. So that is 3. Ang quotient nimo nga 3, imo na siyang i-multiply sa imong divisor nga 3. So that is 9. Then i-subtract 9 minus 9. Answer is 0. So wala man siya remainder. So sa to pa, ang kanang 3 is ang ato ang answer. So mahitabo nga ang duha ka buk imong answer. Kung pangayuan ka o improper fraction, then ang imong answer is 9/3. Kung pangayuan kag naka-reduce na sa lowest term, ang answer nimo is 3. Okay? Kuha. Now karon, atong i-check kung ang atong answer nga 3 is correct ba na siya. Kay hinumduman nga ang atong gi-add is 2/3 ug 7/3. Then ang atong answer is 3. Okay? So, ang atong gamiton nga operation sa atong checking is subtraction. Kailangan pag kuha nato, pag subtract nato, ang mugawas is 7/3. Mora na, pero depende na sa inyo kung asa inyong gamiton. Depende po na o mugamit mo og 2/3, no? Nya i-subtract nimo ang 3 dito sa 2/3. So kailangan ang mugawas 7/3. Or pwede sad og kung i-subtract nimo ang 3 sa 7/3, dapat ang mugawas is 9/3. Depende na sa inyo ha, okay? Sa kuha karon for this video tutorial, ang akong pagawason is 7/3. Dili niya akong machikon ha, kung dili gamiton nato ang tamang proseso sa subtraction of fraction. Now, bantayan nimo nga ang 3 is a whole number. So, sa ibuhaton nato na, kailangan ato na siyang i-change sa fraction. Himuon nato siyang improper fraction. Now, duha ka buk pamaagi sa pag-change sa simple fraction, sa whole number to simple fraction o kanang gitawag nato o kanang it's either himuon nimo siyang proper fraction or improper fraction, no? Pero improper fraction din ang resulta ni kasagaran, no? Mo gini siya improper fraction. Duha ka buk yung pamaagi, it's either butangan nimo denominator nga 1 ang whole number kay mao na siya tanan nga whole number, kanang whole number makonsider man guna siya as improper fraction
kay nga naman tanang number nga whole o tibuok naa na siya constant denominator nga 1, no? Kay kung i-divide nimo na siya nga number sa 1, ang resulta mo ra gyapon siya nga number, so mo na siya nga nabilong gyapon siya sa improper fraction. Okay, o kaha buhatan nimo siya og kuan, pangitaan nimo siya og kanang equivalent fraction. So ang akong gigamiton karon is nagkuan ko og equivalent fraction. Ang equivalent fraction sa 3 is 9/3, di ba? Katong kung i-divide na to ang 9 dito sa 3, di ba kay 3 man sad nga answer. So mo na siya equivalent fraction. Sa 3 is 9/3. Kung i-subtract na to ang 9/3 dito sa 2/3, mabantayan nato nga ang ilang denominators parehas lang gihapon. So similar fractions gihapon siya. So ang buhaton is i-minus, no? At this time i-minus nato ang duha ka numerator. So 9 minus 2. I-subtract nato kay subtraction man nga to ang operation. Kung operation nato is addition, then i-add po nato. Then ang duha ka denominator atong kopyahon kay parehas naman sila. Gamiton nato as ato ang denominator. Pag simplify nato 9/2, 9 minus 2/3, that is 7/3. Di ba tanawan ninyo ang 7/3 nga atong answer karon o ang dito sa given parehas. So both pasabot ang atong answer is correct. Okay, ang atong solution is correct. So ingana lang mga bata, no, mga ginikanan, I hope nga inyo pong mapasabot pa diha mapasabot pa ninyo dito sa mga anak. Ug ang mga anak kung pananglitan na ang inyong mama medyo busy, ang inyong papa busy, so maningkamot na lang ta, tan-awon lang tani atong video, balik-balikon na itong tanaw atong video ni Sir Tikin kay para at least mas masabtan nato, no? Mas masabtan nato pag maayog nya, mas makabaluta kung saon nato pagbuhat. Okay, so aron ta makakat-on pag maayo, daghan kog prepare nga mga video, no? Daghan git naghinay-hinay kog kanang pangitag yung pamaagi aron ta makakuan nya. Akong gina-post sa ato ang Facebook page, no? So i-follow na lang ko dito kay para kuan, para masubaybayan ninyo ang mga different nga mga pamaagi, no? Nagkadaiyang pamaagi unsaon pag answer sa inyong module 6, no? Sa pang grade 6 nga mathematics. So dito sa ato ang www.facebook.com/property sales assistant. Actually kani siya nga Facebook page, ginagamit na ko ni siya ko ang part-time nga trabaho, pero ako sa ni siyang gi-stop gamay kay ako naghihimo ko mga video kay mao lagi na gusto na ko i-reach out mo mga bata, especially kung mga bata sa grade 6, gusto na ko maabot ta mo diya ba despite aning ato ang kasamtangan nga kanang sitwasyon sa pandemic, no, sa COVID-19. So gusto gyapon ako mapaabot sa inyo ang akong kagustuhan nga makatudlo sa inyo. So na dito sa atong Facebook page. Okay, so aron po ta makatabang sa uban, pwede nyo na i-like kaya pag like man gud nimo mo appear po na dito sa imong mga amigo, no. So like na lang nato tapos i-share, no, para at least ana magina na isugo sa to sa Ginoo nato, no. Yon ang Ginoo nga i-share nato kung unsay ang ato ang naa sa tuwa, no, kay aron pud ta ma-bless. So kato lang, daghang salamat.